ta'ala wa barakatuhu. Sa pagningkok wala sumanaw salam akan nakalilintad na bukapipiya ginawa. Nabanyo din mambagyan na langwan nalok sa mi pagaryami ya mabibimamakinig sangkay ya mga ide-ide makapanggulalan sa maranawsong. Sagi kun mampu mga ide-ide nasyak na ipililay lang o dinadi kukurmat sang kutuwa pagaryakan. Sa lakaw arwar kay Princess Diamond na gusto balayang ko tapar asi deto Junaid. Ako kita pagariak na da sa lakaw arwar kay Muntia bibili ka na Potrero Salinda. Pagariak na isada sa lakaw-arwar kay Princess Naika. Sagi kun mambuap kan kiwa abdil kanu di makukurmat na gibuso tayo pagrinyo ko islaman dang iwa kalalaman singaranian. Sa lakaw arwar kay perlas sa mga kadara, di mo na buluhan na dumalundong at tindos na intan si gayawlan. Sa kati pagarikulayak na Princess Demon na pamakin ganyo na banyo din tatangkay sa studio salam.